Madong hapon din itong tanan. Agamang paniud to. Daang isnak na. Kaya insan nga nahutdan mamigas. Dugay man pag naghatod. Guys. Mga neta ninjog supas. Macaroni supas. Kaya ipang pulaan na misluto. Supas nga wali pa Kag lugaw kay sige agas ag lubot. Bitaw mga tanin jo guys kay wanderong adlaw Bernis di ay gapon dito mi sa ospital. Huwibis man ang check up. Kami nanayra nagkudyo kay si Undoy. Nag-agas lagi lubot. Baw unsay nang nakaunda na. Ganinang buntag guys ito na pud mis munisipyo kay nagkuha na po ko sa PhilHealth. Malas pa kay sirado. Resume on Monday ko no. Yung mga tanin jo guys kay murag simigutom na jud ba. Kas na iwan itingag wala na jud nangagda. Ang karon ko nakakasupas. Supas sa buhol kay supas man. Karon po ko nakakagsupas guys, supas kuno sa buhol lagamo man. Supas dari kay sinabaw man. Simple ra ni ingredients guys. Ano ko ibutang-butang mga hotdog nga na kay prasis. Ano jud ni manok ug gulay. Na Pinapuso pa sa Manila kay nagmasabaw. gawa na gisag mantika guys kay nas undoy. Di pa pwedeng mantikaon gid kuan na na. Ipakupsan rag manok nya diretso na gisabuan. Nagpanakot. Pero lam ini kay natural. Nung may hapdos. Grabe maka paningat ning sopas guys. Mura patagkan na bitang dugi makakaon. Isa ka adlaw kaon ba murag nabuntas do. To denghay singet. Totoo, intaw singet kana bang mura bag nabuntas. Bitaw. Mura lagi pag nabuntas kay ginja ra man pud. Mura na buntas. Ginja ra man ang mga kaan guys so wapanot dagas, dugay man pud nag-deliver. Dagamang gamay nga super kalan kay wa po naman natubili. Mahal makadug gamay po gansi. Dugay maluto ning gamay. Kas. Wa pa pud naman matubili kay ning mahal na ron des ning agi nga 190 ra man to, karon to 60 na. Ang mahal na. Mahal din naman sila. Grabe mahal jud kuno ron tanan guys. Budget na naman siguro rin madaghan jud. Libre. Naman guniingan nga si Ondoy ko nung excited buta ko kuno nga mga anak na ko maunang nagibati. Excited dito guys, hindi na maganahan mo lakaw na mag-aron tanawa. Kasi agi gilantan ang jagi tonsil. Bisan nawa na nung pagdang tonsil. Nagbulhot na nung paglubot. Miski maginapas ang tas biyahe. Na abiriya naman hinoon. Pero sa katong niingon na nga wabaday pa-check upan ang daning hospital nga libre. Ba sa dapit na libre din ni guys PGH. Na Philippine General Hospital libre guys kay muduol man kag charity. Noon og dito pa ko naman ko blue card sa PGH kay napa-check up ako dito sa una. Unda luoy intang po ko mga to pa ko sa PGH arang lajoa. Dagbiyahe pa jud aron putod-putod na. Dari ra galing daan nga ug na magali ko kaadyo sa mga to pa ko PGH. Masala mag nako dito nagpudos do kay hayaya dito kay libre. Nah, kalabo ng tinigas. Mo nang dari ang mga clinic dito noon guys ug kanang mga private nga hospital 700 ilang check up. Pero ag kanang gipa check upan nga public hospital dari 400 ra. Ado na lang na 400 kada semana. Paning kamutan lagi pag kay gipangandoy bitaw. Bahalag magkalisod basta halakamas laman gyapon. Bitaw ingan magud sila nga na ako no pay charity danas usmon pero wako kay baw asa dapit mo deul nang ilang gihang charity. Kay baw lamang kapag gi-honor ba pud mis charity nga nam pinipangita ingan magud sila ag
ikuan akong charity kay kana ra kuno mga senior or kanang PWD nga na. Abo kay ba og maunor ba ming ingani. Pero naning kamot ra man pud may nga makasurvive lagi na kaya galis uban. Ay kita pa bang kompleto man tagkamot og tiil. Nganong weekly kuno nganong kada semana kuno ko magpa-check up nga sila kuno sa una wa. Among pangutanan guys sa una og karon pareho di ay. Nya. Lahi man jud sa una og karon ispilingan pala mandanan sa una ug karon lahi ra jud. Ito gi kuan mo kung do kay kuan naman ko paabot naman. Mong kada semana kay gi-monitor ni jag heartbeat ni bebe. Monitor ni jag movement pud sa bata. Kay gabi nagako kay na remote bet tinapon na be. na ako'y mayuma. Anja. Gingan ni dok na ha karon kay 38 weeks naman ko. Na man kuno nga ni nga pwede na kuno mga anak kay kuan naman kuno ni kompleto naman kuno. Anja dapat di ko mulapas ang Judith kay mo lagi rong may baw ano masiis ba og manormal kay gingan na gahapon. Madula man ta kuno og agahang mayuma wa nag-atang sa agianan sa bata. Kanang ato bitaw bata magi nagawa sa Tuwas na to gani. Nga, mao to guys, nga, siyempre, ginalan po ko, kada semana, nalipay po ko kaya arong mamonitor, lagi po, may gansay dagan. Kaya dyan mo kung ginang gapon, nga, andamon naman dyan kung PhilHealth, kaya may emergency is magani, di ka dyan mabugatan. Kung manay ko, dangat manay ko PhilHealth ng masa Daris Munisipyo. Na-member man ko last year, dyan, karon murag i-update na lamang po siguro na nila ba. Kay wa pa makukuha MDR karon may hangi kuan nga makakuha kog MDR kay may gamiton sa ospital pohon. Ang man ko nga anta may kakulian nga naman madyo naman tagwa ning alis ha. Iyanan sa bata. Resitahan kong dok og kanang evening primrose nga vitamin A kay mako ni isalpak sa puwerta karong moabre kuno cervix kay pwede naman jud unta kuno ko mag liburong mga adlaw kay 38 weeks naman kay ni mo nga hindi ko na pwede og mulapas kog Judith kay gidjang kuan jud na kay hang first ultrasound nga February 19 mo jud na idang gikuan nga madyo Judith na kay 38 weeks naman ko karon kinahanglan di ko mulapas og 40 weeks kay may bawan og honeymoon normal ba siya or simba ko di laman ng tapod masiis kaya laman tapod normal kaya di lalim ning siis daghan man pud mi guys kadungag-dungag na maupod pareho pud gipang reseptaan minidari nga to pasal pa kay aron kuno mo open kuno cervix ja mahal na ba di iPod tag 32 pud dag isa ja buntag uto hapon magsalpak tagduha pa jud ka buok isalpak. Kuan mo guys ug ang evening primrose mo sa vitamin A nga. Yellow sa jag color nga. Kuan imnon kasi familiar dag vitamin A. Mahilis naman kuno na mga 2 to 3 hours na nagmagsalpak. Mo man sa mantika good mag oil ba. Diyan, ni action naman good ni gahi-gahi ni hanti dyan. Kanang gabi iyan sa kadlawon ni nga na. Ingan man po si Dok nga. Mugahi galing ko no, mugahi-gahi galing ko no nga 2 to 3 minutes nga di ko mo undang. Mao na ko na, naglibor na ko makudana. Mao ko na yung banta dyan. Pero mugahi-gahi si Jaja, mawara pod. Wa pa ko na, murag nagpractice pa ko na. Nagpractice pa ko hang matris nga maglibor ko. May dyan nga naghapon. Diyan. Kaniya ka naglakaw lagi mi guys kay dito man lagi mis munisipyo. Nanghanang sa Miss Ondos Dapis Karsada kay grabe man yung gahi Murag hapit naman mo media oras, mang nalangan mi dito nagtambay sa Karsada kay ara man yung sakita. Adyo. Kaya nagsakay man lagi po may tricycle, di rami ni Agis Bilibid, makaagi man basta nala may burus kay na may rason mo. Kuha niya, emergency. Kami sakit dyan, hantod karon guys, sakit gahapon siya.
Nga murag ning bantek baghang ti dyan gahi. Do kasuwag ingani nga mo gahi nga dugay. Nga ampo na lang pos ginungan ta padung na maglibor. Kaya ron may problema di malangan. Di maabutag Judith nga lapas. Di maabutag overdue ba. Pag-birthday pas kaya tasan nga masadura. Kay 38 weeks naman, yung mas do pwede naman mga na kay 9 months naman kung nakapin ng 38 weeks. Di nga man ang pud siya nga heartbeat sa bata, kuhan man hinumpod okay. Kay kuhan man kumain siya. Okay kung heartbeat. Bako ilang ika-content guys, dyan ito po sa hospital, pwede mag-video-video kay bawal, naidahan magbantay. Dyan mo, kuhaan laman ta. Musunod laman ta sa patakaran, kay kita rabay makinahanglan. Dyan madaot hinumpod. Na, saan na lang dyan. May hinggingan nga, asang tapadong. Mga tumangalig asang hospital nga. Majog na idaghang nilukot nga kuhan. Inandam. Shout out de ko sa among mapagmahal, mapinanggaan nga igsuon ni Kristo. Nga igsuon na mo bisag di ka dugo pero gipangga mini jagtaman. Mon Sugster and family diha sa Switzerland. Musta man mo diha mon so anay ice, awa na snow. Ni man to janada sa agi nga ning uwan ako no na tuno na og snow mo jud tagwa na snow. Kay lisod ilang agianan ko no mag-snow dyan ngit-ngit ra ba jud. Amping mo diha kanunay mons, daghan salamat sa kanunay. Amping mo diha kanunay mons, sinatwan ta pohon nga magkita-kita magkaaba na pud ta. Gama din panahon dari murag wa na siguro ka snow diha kay ara namang inita. Totoo naman pagkatong singat kanunay kay grabe na jung inita dari. Maadlaw ka nagmagabi, grabe ng inita. Diyan na ko ibagong kuan. Ade ko ibagong follower, nako bagong subscriber. Russian Mix Vlog TV. Shout out Russian Mix Vlog TV jang channel guys. Diyan Kuya Marciano Balsamo. Shout out po ko sa ahang amiga nga ahang silingan daris biyason nang atbang sa una bisag bago ra mi nagkaila nagka-close mi kay lahi ra dyan mga Bisaya ba kay magkisinabot nga taga Davao nga tuaron sa Saudi extensive kontrata guys. Si Jinilin kay namdo mo katong nag-vlog kog dahil Victoria's Secret nga pahumot nga dyan gihatag na Jin amping da kanunay Jin napunta nga kita tapuhon naguli nimo kay murag dugay-dugay na pagkadiha baka ni-extend pa man ka madugali kay murag na bintahagi mo kuan kay kaningaw na ka maka-internet. Lig pugog daw si Jang Pajag guys, sampo ni si Jay Pajag. Jeans Vlog 88. Jeans Vlog 88. Diyan si Ate Let's, tingin si Jana nga relate to kuno si Just kinabuhing abroad. Okay. Di ba dasang niaging vlog nga nagkuan ko, nag-slide ko gamay sa ang istorya sa ang kinabuhi sa abroad. Katong nakasuway bitag magkaan sa Casillas guys. Nasuwad dyan po to na oy. Oo, kaya naman pag kahinlo man pag Casillas kay imo man pag Casillas. Si Ate Let's, kumusta naman tinana mo sa housing ronte? Pareho dito tayo naka-experience og abroad. Diya sa pod sa ang ate pod nga buotan pod nga arang lugar dyan na dyan sa Estados America nga Wajeli Ulis, Pilipinas. So sa bana sang ante. Salamat kadyo ate proud mom of Ashley sa ate Bilin Moore. Daghang kasong salamat sa paglantaw sa ang videos kay kaning manan aw nga naa sa leng nasod bubintaha aga mong rate sa dollar.
Pero kanil dyan mga mananaway dyan na ho, kasagaran nas lang nasod dyan. Why skip ads? Kaya kagong salamat din yung tanan. Guys, mas 4:30 na. Bato day may padong sausing. Ha? Ato may sausing guys kay palit may masuwa. Kana kunong sinabaw nga na may kamunggay ba. Ugani na bakhay masabaw. Kaya si Armando galaguklok ra kuno gyang tijan. Sa aming tawhanan ni. Kan alam na gyang tijan. Mudan dia hidug-dug naman. Naapa man dito. Tulay. Lakaw ra may padong salsada kay arang ka bandari agyanan. Ulpot. Des nanay guys, mura na kuno si jag artista kay kamao na si jag Tagalog. Tagalog na. Si na hinuy nagtagalog nga. Magupang niya po dari. Demi sabay guys. Abot na ni. Daga mo ding napalit. Anday. Isda ka nang nai. Sa tuya to isda nay? Kuan mo ra galunggong man siguro na. Guys, galunggong nga presko. Lami man ni siya sabon butangag kamunggay. Gamong kamunggay nga baligjis. Kuan siya guys. 5 siya ka dahon. Mani sa baligjis. 5 ka palwa di. React pas nanay. So una kaning 5 ka palwa 5 ra ni karon jis na kay mahal naman kuno gasolina. Danin palit pag big itlog. Adto man adto kay na may tag city, diri man gud sa tindahan kay tag jis naman guys kay ang bingagan si unbig itlog lagaan kay tamba man po magbuwas o taglubot. Madalaman mauli-ulian. Danas nanay guys, nagharos nas kamunggay kay gimingaw kuno sa haros-haros. Ato na laman makanahan na si Jagnim haros. Halos ang kamunggay na bimara, kamunggay pas buhol. Kabunan pa mo. Bintaan na lamang guni kay tagdos lamang kuan palwa. Tagdos palwa guys na, tagdos palwa kay 5 ka palwa ja balig jis man asi ja saka bangan. Pila ba ni putol? Ay. Luto nagamang sinabawang isda guys. Kaning binisaya ra din sinabawan na naray luya ug kamatis, sibuyas. Ja kamunggay. Higop ni ngani kay we hapdos. Manihapon nami guys, manigamong suwa ron. Nilaw oy nga isda. Ang karne?